Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Salamat kayo, ha? Oh! Uy! May tawag yun niya sa payag! Ah! Kinsa ka! Oh! Oh! Hindi ka gusto magbuat ang bagong-bago ni Mayana. Ikaw! Daya! Oh! Ano? Kung gusto ka mabulit kay kaluwa nila, Usay buhaton mo niya? among buwaman. Usay huwaman! Yo! Masana! Oh! Huwag laos may bayo niyo, ha? Sa bangka! Salbahis ka! Di ni mo mahimong kuhaon gikan ako nga akong asawa! Ikinahanglan mo siya! Usay makakwarta! Sa ato ba dunay nagsugo ninyo aron kidnapon akong asawa? Ay, magdiyo na! Ayaw niya! Sorry. Ako nga may papayon. Kaniyot lang! Kaniyot lang! Pilay gibaya ninyo sa maong tao! Kaya akong dublihon! Ay, tumiyon. Mona! Ay, mga kagkag. 2 kamilya. Oh! Muhat agog 2 kamilyon! Bisan pila! Ayaw lang ninyo unsa nga akong asawa! Wa mi nahimo sa ninyo! Dili bayo! Sure lang, Oh. sir. Sure lang. Ako larong si ma'am. Hilo! Ikaw! Hilo! Napatayin na ako ni Bayan. Oh, usay pa yun si Dalia! Patin yun. Kinahanglan usara ito ang tao, yo! Si Busra! Seryoso ko sa akong offer! Atagan ko kamog dubli sa gibayad sa nagsugo ninyo! Aron pat yun akong asawa! Kung seryoso ka, wala ako ta. Oo! Kuha ko! Kung ano do? Pero kinahanglan mo ko sa bangko! Magkuha sa ko! Mag-withdraw ko! Awat ang bangko! Umidro! Ayaw yung pagdaan pulis din, ha? Sige! Magkuha ko kwarta! Pero ayaw tiyo niya sa ang akong asawa! Kumahin mo lang! Pagdali! Magwalaon, me! Oh, Ang pili sa laon, nabasa! sige! Magkuha ko! Dali niyo! Sa bangka! Kung may mo, isahan na ko nga din nyo pasakitan si Dalia! Di lagi! Basta madaan mo ang 2 kamilyon! Kanina lang, unsahan ako pag-contact ni mo? Ihatag niya ko cellphone niyo! Nera ako itugpo. Op. Ay! Sa bangka niyo! Ayaw na paglakaw! Sultiyo na ko ninyo kung kinsa ang nagsugo ninyo. Aron inyong kindapod si Dalia. Aron pat yun. May bawo ka lang ini kung daan mo ang 2 milyones dito sa laot! Pero sari una ko, nga di ninyo pasakitan si Dalia. Dili na mo siya pasakitan gikan ni takla! Pero kung di ka magkadaang og 2 milyones, mamatay siya! Magkuha na ko. Ihatag ko kaninyo ang 2 milyones. Kanindot man di ining dapita. Kung ako pa unta ang gipangasawa ni Arnal, ako unta ang malipayong magpaso-paso ining dapita. Pero, nganong mao man ni ang nahitabo sa among kinabuhi. Ako man unta ang suod kayo ni Arnal. Pero nganong dili man ako ang iyang gipili. Ivon, di ka? Oh, Arnal? Anong niya magaling dapita ha? Ivon, Kuan? abi na magtuwa ka lang sa syudad. Mo man gani nga gipasusi ko nimo sa mama. Arnel, di ba maingon man ko nimo nga may giadto kong probinsya? Ang probinsya nga akong giingon, doon na dinhi. Mo ba? Unsa man sa imong giani ning dapita? Ikaw, Unsa? tungod kay gisultihan ko sa imong inahan, Arnel. Bahin ining dapita. Unsa? Si tita ko rason ang nangusog nga muanhi ko ining dapita. Aron susihon mo. Aron kumbensihon ka nga mobalik dito. Aron maoy pangasawon ang mabtus nga Dalia. Gisultihan ta na ka sa tinuod dili ba? Si Lily ang tuos bay. Ug si Dalia ang niya uban ako. Mao ba? Hain man din si Dalia. Gusto ko makakita niya. Ngano? Ha? Nganong gusto man kang makakita ni Dalia, ha? Kuan? Wa lang. Asawa man nimo siya, dili ba? Busay kinahanglang dawaton ko na lang yun nga asawa nimo siya. Di ba, mao man na imong gusto, Arnel? Kuan? Walang. Di pa nimo siya makita karon. Kay gikidnap siya. Unsa? Gikidnap si Dalia? Kinsa man ang nagkidnap niya? Ang katipon ni Lily ug ang uyuan niini. Unsa? Og
O nga nung nahibaw ka man sab nga gikidnap siya. Kisa may nakasulti nimo. Nasundan ko sila sa ilang gidadaan ni Dalia. Usa ka payag. Unsa? Mao ka na. Uy, kakuyaw good. O ni Arnel, hain man sila karon. Tuwa sila karon sa laod. Ilang gida sa dagat si Dalia. Imo na lang gitugyan si Dalia kanila? Wa ko'y mahimo. Kinalan nga lukaton ko siya. Unsa? Oh, Oh, kidnap for ransom di ang gibuhat sa maong mga tao. dili. Unsay buot nimo ipasabot? Gikidnap nila si Dalia. Aron ipapatay. Ug dunay nagsugo nila. Oh, ha? Mao ka na. Oh, mao ba? Og naibaw ka ba kung kinsa ang nagsugo nila? May bawaan ko lang kana sa di pa mutungang gabi. Oh, unsa? Nga naman. Tungod kay giduble ko ang kantidad nga ilang gikasabutan sa nagpakidnap kan Dalia. Ang iyang offer nga usa ka milyon aron patyon si Dalia. Giduble ko ngadto sa 2 ka milyon ug ilang iuli nako si Dalia. Plus sultihan ko nila kung kinsang nagsugo nila sa pagpapatay kan Dalia. Oh, unsa? Mao ka na. Busa dinhi ka lang una. Magkuha ko kwarta aron makuha ko si Dalia gikan sa mga kidnapper. Ang mga salbahis, mga panuway. Double cross ko ni Chika. Panuway! Mapatay ko kamong mga tawhana mo. No! Dili mahimo nga magkita sila og balik si Arnala. Kinahanglan makunta ko ang traidor nga Jigger. Yangag ka. Layo, bye-bye na nagigan. Yangag ka. Naulian na siya. Ayaw, nagpasakit eh. Pati yung uiskisi nga. Mga lunod pa ka na, man. Ang palunod, Dalia. Tangtaan din na sa baat bis, ba anong makakandawa niya. 2 bilyones pa yan, baloran ng bayan na. Tungga kita niya, Jigger. Iyong tiyo. Pagiskot ang mahinay. Tutunga niya. Be, ambe. Tantangan ka sa baat si baba. Dako saan ninyo gibuhat? Oo. Sabi tao ni. Pero anugon kayo ang 2 milyones. Ay, At yes, maminaryo na gimitungon niyo mo. mga ayaw lang yung pagpalag, ha? O pag-ampo lang diha nga makadagid og 2 milyones ang bana para malibre ka. Ay, salamat. Di taong ko makapatay. Kinsay nagsugo ninyo? Ano buhaton ninyo nako? Ang ako magkaluha? Ha? Cellphone eh. Uy, yan na. Tanaw mo si boss. Kinsang inyong boss? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!